DXDC Radyoman Report. Patay ang usa ka batanong lalaki human nalubong sa dagat sa barangay Dumoy gahapon adlaw. Dead on arrival naidangat sa pribadong ospital ang biktima nga si Joshua de Asis, 15 anyos, ug nagpuyo sa barangay Talumo proper ning syudad. Samtang luwas nagikan sa Makuyaw nga kahimtang ang igagaw niini nga si Alexa Faith, 12 anyos, ug padayon nagpaalim sa Southern Philippines Medical Center. Nakadawat og tawag gikan sa Central 911 ang Balyok Police Station o gipahibalo ang pagkalumo sa duha ka minors sa Mervillas Public Beach sa Bago Aplayan ning atong syudad. Apan sa dugang pagsusi ni Pulis Corporal Darius Logroño, ang insidente natigayon sa Dumoy Public Beach ning Dakbayan. Sa investigasyon ni Logroño, nagpahigayon og family gathering ang pamilya sa mga biktima dihang natigayon ang pagkalumo sa duha bandang alas 12:30 sa tungang kagabion. Giingong wahinang na bantayan sa mga miyembro sa pamilya nga naligong niadto sa lalom nga bahin sa dagat o gihampak sila og dagkong balod hangtod nga uwa na sila hikita ang kining mga biktima. Giingong gisuwayan pa og luwas ni De Asis ang yang ikagaw kinsa wa nay panimuot niadtong panahon na milutaw ang lawas ni De Asis human nakalabay ang 20 minutos. Busa gisuwayan og dala sa ospital sa Turil ang biktima sa mga sakop sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council apan wa na makaabot nga buhi ang kining biktima. Samtang si Alexa Faith gilayong gidala sa SPMC ug ang patayng lawas sa batanon gidala na sa punerarya sa Turil ning atong Dakbayan. Gikan sa Balyok PNP, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.